Let me dwell in your presence. Let me rest in your arms. Let me go with thy spirit. Let me go with thy power. Let me dwell in your presence. Let me rest in your arms. Jesus, Jesus, I praise your holy name. Jesus, Jesus, I worship you. Let me go with thy spirit. Let me go with thy power. Let me dwell in your presence. Let me rest in your arms. Jesus, Jesus, you are the one who cares for me. Jesus, Jesus, you love me unconditionally. Jesus, Jesus, I praise your holy name. Jesus, Jesus, I worship you. Mayang adlaw, salamat sa Dios nga nakapaminaw ka karon sa iyang pulong.
Nining adlaw maghisgot pa ta more sa pagkatao o sa kinabuhi ni Esteban or sa English Stephen. Dinhi sa libro sa buhat. Example siya sa godly or Diyos-nun nga tao nga nahigugma gayud sa atong Ginoong Jesus. Pero gi-persecute siya, giluto siya o gidakop siya tungod sa iyang paghisgot sa ngalan ni Kristo Jesus ug ang ebanghelyo, ang plano sa Ginoo sa kaluwasan sa tanang mga tao. So before ta mo padayon mo amputa tuguti ko nga mulid kada kaninyo atong ipunting atong pangunaw na diha sa Ginoo karon. Nang itong amahan nami sa bag-o nga lugar nga imong gihatag kanamo or actually ang imong sanctuary, ang imong balay alang puanan aron paghimo ni ini recording para mas mapadangat sa daghang katawhan ang imong pulong o ganiya sa din mo mga kaanakan aron amo ning isibya pa ngadto sa uban sa gawas o Ginoo. Nangamuyo kami nga Lord nga among dugang pa nga gibuhat nga dili mi makontinto lang sa internet o Ginoong Dios gibutang sa YouTube o sa among page kundi amo yung dad-on ngadto diin ang mga kaanakan nimo nga maglisod inta no commute or lisod mo gawas kay nanas la edad o nga mga kabataan nila di makadungog. Panalangin niyo uban ni intawon kami labaw sa tanan dadaa ang ilang mga kasilinganan diha kanimo. Himoa sila nga mga uhaw o gutom sa imong pulong o gamita ang matag usa kanamo sa pagministeryo kanila, sa pagampo kanila sa ilang mga pangkinahanglanon. Nga sulubi kami sa armurada even right now, O God, we pray. Amen. And we ask of you. And let your light shine, O God, minhi ka namo, pinaagi ka namo. Gamita kami nga imo mga katawhan nga magdalas sa mga ayong balita nga makahatag og kaayuhan sa kalag, pangunahuna, pagbati, lawas ug kalag sa tao. Kay ikaw man kini o Ginoo. Ug amo kini giampo sa kabayaan sa imong ngalan si Kristo Jesus. Amen. Basahan ako atong teksto magsunan. One day, Acts chapter 6 verse 9 to 14. One day some men from synagogue of freed slaves, as it was called, started to debate with Stephen. They were Jews from Cyrene, Alexandria, Cilicia, and the province of Asia. These men began to argue with Stephen, but they could not stand up against the wisdom of the Spirit by whom he spoke. Then they secretly persuaded some men to say, "We have heard Stephen speak words of blasphemy against Moses and against God." This roused the people, the elders and the teachers of the religious law. So they arrested Stephen and brought him before the high council. The lying witnesses said, "This man is always speaking against the holy temple and against the law of Moses. We have heard him say that this Jesus of Nazareth will destroy the temple and change the customs Moses handed down to us." So, in short, mao ni ang istorya. Nasayod ta sa previous nga si Stephen, puno siya sa kaalam o sa Espiritu Santo, ug tawo ni siya nga nagpagamit gayud sa Ginoo sa pagpangalagad sa mga pobre. Og naghimo siya mga milagro, and for sure sa iyang paghimo mga milagro, naghimo sad siya og pagsibya sa maayong balita. So, sa pagsibya ng maayong balita, dunay mga katawhan nga wa ganahi sa iya gipanulti. Nya mo ni sila ang mga katawhan nga naa sa sinagoga sa mga gawasnon or freed slaves. Nakigdebate sila, sa ilang pagdebate di man sila makadaog. Ilang gi-instigate, ilang gilawgaw ang mga tao, ilang giingnan, nagsulti sa mga bakak nga kaning tawhana, nagsulti ani ana. So gidakop na hinon sila o si Stephen ug gidangad to sa mga against sa mga kaparian o mga magtutudlo sa balaod. So, makita na to nga balik-balik ning istoryaha from time of Jesus, nga ni John o ni Peter o karon ni Stephen. So, tanaw na to ang outline.
Usara nga atong punto dinhi pero natay daghang mga title subtopics. Kaya ang atong main nga punto is ungodly men defined. Atong makit-an masabtan unsa jud ni mga taong dili Diosnon. O makita nato nila punto uno sa ilang reliyon, kaduha ang ilang kinaiya, kay ang ilang kinaiya ganahan sila debate o kuan sila kanang dili maayo nga pildero masuko kung mapildi. O makita sa nato sa ilang mga rara person o ilang mga allies. So titulan ako ni nga Stephen, a saint made by God, not by man, opposed by religious ungodly men. Si Stephen usay gyud siya ka santos nga wa gituboy og tawo, kundi gibuhat siya nga santos tungod sa gahom sa Ginoo ug tungod kay siya nahimo mang tawo sa Dios. Daghan ang nilutos kaniya ug ang mga nilutos mga katawhan nga relihiyoso apan dili Diosnon. So ngarita sa point A, unsaon nato pagsabot sa usa ka tawo nga di Diosnon? Unsa maning ungodly man? Daghan ang mga words nga makita nato dinhi sa tawo nga dili jud Diosnon. Una sa tanan, wa siya Dios. Wa siya moila ni Kristo Jesus. Ni sunod siya sa mga pamaagi sa iyang reliyon, pero si Jesus Christ pakapin lang o gidugang lang. O si Jesus Christ magani ang sentro, pero nagaya po sila daghang gidugang. In short, si Jesus Christ mabutang na yun sa likod sa ilang pagpangalagad o pag-iila kunuhay diha kaniya. Pero mulimit ta sa atong pagtuon sa tawo nga dili Diosnon dinhi sa teksto nga gihatag sa Ginoo nato moning sa libro sa buhat. So atong makita sila pinagi silang relihiyon. So akong basahon sa Cebuano, apan may mga tawo nga misupak og nakiglantugi kang Esteban. Ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cyrene ug Alexandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlang mga taong gawaston ug ang uban taga Cilicia ug Asia. So sa setting ani asa man hitabo sa lugar Jerusalem. Ug sa Jerusalem ang mga Hudiyo silang tanan nare usa ka templo. Ug ngadto sila maghimo sa ilang mga sakripisyo, pero ang mga Hudiyo naay sila daghang sinagoga. Okay? So makainga ka na sa sinagoga sa ilang pundok dinha. Ilang pundok ni Kati na sa sinagoga. Ilang Juna na sa sinagoga. Familiar kayo, no? Okay? Kung mahimo pa ilang balay, nagbutangan lang para sinagoga. So mao ni mga butanga gipangbuhat sa mga Hudiyo. So unsa man ning mga freedmen o sinagoga sa mga gawasnon? Kaning mga gawasnon or freedmen, mga Hudiyo ni nga nagpuyo kaniadto sa Cyrene or Alexandria nga naa sa norte sa Africa o sa probinsya sa Cilicia o Asia. Kani sila na mga natakpan ni sila sa una sa Roman Empire under ni Pompey o gidala ni sila ngadto sa Italy. Nya sila sa ilang pag-istar ngadto, force nanganak sila na sila yung mga descendants. Nya kaning ang ilang mga descendants human sila kay nagdako na ngadto di na mo kasulti og Hebreo, Greek na kay ang language, modern language before is Greek, just like ang modern language nga gigamit sa whole world karon is English. Okay, so limbalik sila no ngadto sa Jerusalem. So ang uban ini nagpuyo na gyud dinha, pero nagdala na nila ang ilang kultura. Gidala na nila ang kultura nila sa ilang nadak-an nga lugar. Okay? So, ang ilang pinulungan, pero Hudiyo ang ilang kagikan. So, kani-kani sila kay ang ilang mga kanakan di naman kay kasabot og Hebrew, nag-translate jud sila sa Bible into Greek. Mo na gitawag nato og Septuagint. Okay? So, nakoy usa ka na komentary nga nakong nabasahan kani kuning mga Hudiyo nga didto in captivity sila katong nadakpan sa kanang gidaas lang ngadto sa Italia o naabot sa lain-lain nga lugar. Relihiyoso kay sila. In short, dala nila ang ilang Judaismo nga reliyon. Nya isip Hudiyo, grabe kay sila ngadto kay bisan tig trabaho basta Sabat bahala na mo dinha di jud may matrabaho kay Sabat.
O nag-obserbar kani sila og sa ilang balaod sa kosher, gitawag og kosher law. Unsa man ni? Kaning kosher at term ni siya nga mag-describe sa klase sa pagkaon nga ilang kaunon o sa ilang mga tradisyon isip Hudiyo. Kaya remember, ang balaod sa Dios gidungagna nila og mga tradisyon ilang giinat, ang uban gigamay para ilang mabuhat kunuhay ang balaod sa Ginoo, pero dili na mao ang sakto nga meaning nga tungod ni ana gientagaan lag emphasis o tagaan nila mas bili ang ilang tradisyon ug ang mga gipasa sa mga katigulangan kaysa pulong sa Dios. So kaning pag-follow nila sa kosher labi ng mga Hudiyo, dili lang niya may tungod silang health o sa ilang food, kundi ang ilang yung pagtahod o pag-ila o nga dunay kahadlok sa ilang relihosong gimbuhaton. So makita ta ang relihiyon nila maunay na nahimong dako para nila, maunay nahimo nilang identity. Wala nila makit-an nga sila, pinili sila sa Ginoo para ang ilang identity o ang ilang pagkatao matatak unta diha sa pagka-Dios sa Dios nga mahimos lang Dios nun, dili relihiyoso. So manang dako jud kay difference of being religious o sa being godly. So furthermore, makita nato dinhi nga ang uban ani nilang nangalagad man sila ngadto kanahimo man silang mga ulipon. Amra gibuhian na lang sila sa mga nagkupot nila or gipalit sila isip slaves kay kaning kung slave gani ka paliton man ka para makatrabaho ka, gibuhian ni sila nya maot nga ni silang uban nga nanguli na diha sa Jerusalem. Pero bit-bit nila ang ilang relihiyon, dili nila bit-bit si Kristo. So kaning sinagoga giingon nga 480 nga sinagoga sa time ni Jesus. Pro sa ka-templo ngadto na magsakripisyo. So imagine mo gamay ra kayo ang Jerusalem, pero yan ni kadagha ilang sinagoga. Nya ang kaning sinagoga, lugar ni o sentro sa ilang social, education o sa ilang relihiyoso nga kinabuhi isip mga Hudiyo. Originally ang sinagoga balay ra ni nga daha sila magmuduol para magampo. Okay? O ana sila magtapo para magampo. Nya kani silang mga tawhana kani mga sinagoga na influensya sa mga Parisiyo kaysa mga Sadusiyo. Nga ang concern jud ang interest sa mga Sadusiyo mao ang pag-operate sa temple. So ganahan sila jud mo manage, sila jud magsundon o mao ni atong patakaran sa kung maghimo kag sinagoga, mao ni ang imong buhaton. Okay, so natay sila daghang permit sa buhaton para maghimo sila sinagoga. O bayad tingali every month para pag-maintain sa ilang rights to operate as a synagogue. So mao na ni nag-hope ta dili na mahitabo sa atoa. So ang Cilicia, unsa man ning mga lugara? Kaning mga lugar ang lagi mention ni nga mga Hudiyo gikan sila dinha. Ang Cyrene mao ni ang modern day Libya. Ang Alexandria mo ning Alexandria nga nasa Egypt. Nya during that time kaning mga lugara diha sa Cyrene or modern day Libya daghan jud kanong population sa mga Hudiyo diha. Ang Cilicia amo ni ang probinsya sa southeast, so may kag east no, so nganing dapita south ta nya east padung atos Bohol. Modern day Asia Minor. Danha gikan ang mga kasimbahanan nga gitawag og Troas, Ephesus, Colossae, sa pani og other churches nga gi-mention sa Revelation chapter 2 and 3. Now kaning Troas nasayod ta Cilicia Troas nganha nagagikan si Pablo. So posible kaayo nga kani si Pablo apil ni siya ani mga ponduka sa mga katawhan isip Hudiyo. So na usa ka commentator nga nisulti nga kaning group of people kay nag-angkon mas lag ilang sinagoga familiar kayo no. So makita nato dinhi nga kaning mga Hudiyo hanon matawag nato nga Judaismo kandado. Kay ila man jud kay barugan kuptan sa ilang nahibaw-an, silang katigulangan, mao na jud ni siya nya andam jud ko magpakamatay niini. So, kung maka-remember ka, si Jesus Christ, iya sa gi-correct ang iyang mga
kang mga kaigsoonang Hudiyo best Jesus Christ, no? Labi na ang mga religious leaders sa ilang sayop nga interpretasyon sa balaod o sa ilang fanaticism. Anong fanaticism bitaw nga imong gi-idol ang imong reliyon? Murag mas importante o ganang murag mas gamhanan imong reliyon kaysa Dios nga nagtukod ani nga mga balaod. Kagets ta? Okay? So, nga dinha sa Mark 7, chapter 7, verse 1 to 7 akong basahon. Ang mga Parisiyo o pipila sa mga magtutudo sa balaod nga gikan sa Jerusalem, may alirong kang Hesus. Ug namatikda nila nga may mga tinun-an Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tao. So, sila ang magbuot sa anong paghugas niya. Kuti ka na ilang klaseng pagpanghugas. Okay? Kung maghimot ka na sila, madasag, manicure set, etc. Giana nila ba sa kibaw? Kung ana dyan na siya pagpanghugas, nice lang ritualis, pagpanghugas lang. Okay? So, kay ang mga Hudiyo, anawa, versikulo 3, labi na mga Parisiyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon kung dili una sila makapanghunaw sa hustong pamaagi, nasa hustong pamaagi. Mukaon bisan unsa inigabot nila gikan sa markado gawas kon makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sama pananglit sa hustong paagi sa panghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, mga bronze o mga higdaanan. Naadyo'y standard procedure. Di ka pwedeng maghugas sa imong kaugalingong style. Okay? Kung lapas ka, nakasala ka, mo na problema. Okay? So busa, nangutana kang Hesus ang mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinon sila nga hugaw og kamot. Si Jesus mitubag kanila. Mga tigpakaron ingnon. Wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipanagna may tungod kaninyo sumala sa naisulat. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Balikon ko. Si Kristo Jesus gichap ilang beauty, no? Sinidritsuhan dahil sila og upper job. Nga mga tigpakaron ingnon sila kay nganuman ang ilang pagsimba ba lang pero ang kasing-kasing layo. Kay ilang gihimong importante ang mga pagtulunan sa ilang katigulangan o gihimo gani ni ang pagtulunan sa katigulangan nga equal sa pagtulunan diha sa Dios. Pwede ba gud na nga atong pagtulunan mas high o equal sa Ginoo? Nabay magka-equal sa Ginoo, nabay makatandi sa Ginoo? Wala. Amen? Society na. Amen? Di ba man ay problema karon? Ang kitang magatawan di sa maingon ka born again mas ang gisulti sa pastor mas labaw, mas gamahanan pa kaysa pulong sa Dios. O bisag asa nga pundok-pundok mga igsuonan, naay tendency ang tao mutanaw sa tao kaysa mutanaw sila sa Dios. Maminaw sila sa tao kaysa maminaw sila sa Dios. Kay ngano man wa man sa joy basa-basa in taon mahitungod sa Dios. So man nga these were the same kind of religious people, the same gihapon nga pundok sa katawhan nga na sugatan og nilutos ni Stephen. Nya take note, si Stephen originally a Hellenized Jews. Hellenized. Unsa maning Hellenized Jews? Hudiyo siya nga Griego sa kultura pero dili sa ancestry. Okay? So, Hudiyo siya nga Greek na kaya, murabag Pinoy nga Americanized na kayo. Okay? So, na-converted siya into Christianity.
nya ang kaning apostles ni appoint niya nga mahimo siyang deacon mo tong mga lagad siya, di ba? In Jerusalem sa iyang mga pareha niya nga klaseng mga katawhan. Kay di man siya, kuha naman siya medyo mix naman sad si Stephen. So traditionally kaning Hellenistic Judaism i-assign jud sila sa mga parehasad nila. Yo, hello. Yo, okay, so English speaking mas o Greek speaking sa gipasas lang ato sa sila nangalagad sa mga Greek speaking nga mga Hudiyo. So, mo ni nga kani siya nani Stephen para nako kaila siya aning mga tawhana nga nilutos niya kay nigawas naman siya sa ilang relihiyon. Nakaplagan niya si Kristo nga nakakita siya, relasyon lang di ay ang akong gikinahanglan. Dili ko masigig sunod ani mga sistema, ayaw buhatan ni buhatan na, kung dili, minaw lang ko, musunod ko, musubay ko sa kinabuhi ni Kristo, ug ako ang kinabuhing walay katapusan o kapasayloan sa akong mga sala. So man nga, maadto ta sa atong kaduhang punto nga ma-define o atong mailhan ang mga dili Diyos nun nga makatawhan, minagi sa ilang kinaiyahan. Kinaiyahan number 1 nga itong makita din pinahan kaya sila debate. Okay? Yan ingon na din sa Biblia nga, dili ka makikdebate. Pero sila ganahan kay sila. So, kani mga religious people, nga nakaimamat niya, duwa sila ganahin sa ilang nadungog. So, ilang gidebate, muhatag sa question, ilang supako nagisulti ni Stephen nga pag humani ini wa man sila kadaog. Di man sila makapuntog yun. So, gisulti din nga sa Clark Commentary nga kaning mga nagsugat o nakigsugat gayon o nakiglantugi gayon ni Stephen, mga disipulo or scholars sa siyang kanhing pundok nga ni adto gyud didto aron tan-awon jud og ilang pildihon si Stephen. So tungod lagi kay wa man sila kabuntog, mas may man mo istorya si Stephen, nasuko sila, sour loser sila. Punto number 2, di lang kay ganahan madebate, ang ganahan makikdebate kay pakita na may kay sila nga hunahuna, bright kay sila. Manay mga tao nga di kadawat og kapildihan. So akong basahon ang kapitulo 10, buhat 6, kapitulo 10 ug 11. Apan si Esteban puno sa espiritu ug kaalam. Ug tungod niini, wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa sa tago nanuho sila og mga tao aron pag-ingon, nakadungog mi kaniya nga nagpasipala ka Moises og sa Dios. In short, namakak sila. Di ba ni tinuod gihapon sa atong panahon karon? Kung magdala ka sa ebanghelyo, musulti kas kamaturan gikan sa Biblia, tagadaghanan di jud mosunod sa pulong sa Ginoo. Bisa pag imo pa kanabata murag hilo nga imong subayon, ipasubay nila, di sila kay moana gyud sila, di man na mauna. Wa kay mahimo sa tawo makiglan tugi kang ilang pakiglan tugi para ka isod nila sa ilang bulsa para makitaan, tanawa sayop lagi ka, di ka kabarok sa imong ipanulti. Okay? But nganong di man sila makabuntog, di man sila maka-stand against ni Stephen. Kay naman ko ni Stephen ang wisdom, kaalam ug espiritu, capital S. Di sila makabarog. Kakinsa man ang gisulti ni Stephen una sa tanan, nag-promote ba siya siyang kaugalingon? Nag-promote ba siya siyang relihiyon? Nag-promote ba siya whatever sa mga apostoles? Wala. Naghisgot lang siya sa pulong sa Dios, sa ebanghelyo. O kinsa man ang pulong sa Dios? Jesus Christ. Okay? Juan 1:14 nag-ingon nga mismo si San Juan o Apostoles Juan,
Ang pulong ngayon siya, ang pulong na imong tao og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya o kamatuoran. Nakita na mo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So klaro kaayo. Pag ingon niyang ang pulong, the word of God is alive. Makausab sa imong pangunahuna o kasing-kasing kung imo lang yun yung buhaton nga mukaon ka, buot ka nga maayo ka, buot ka may sakto imong hunahuna. But kadaghanan gus mga tao ganahan na sila i-intellectualize nila ang pulong sa Dios. Kutob ra sa dinhi, may kas lang musulti, may kas lang mubat-bat, pero ang ilang kinabuhi wala gyud nagpakita nga sila ni salig sa ilang gibat-bat o ilang gisulti nga Dios. Now, kanang puno man sa siya sa kaalam. Kay remember, kinsang kaalam sa Dios? 1 Corinto 24. Si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Ug kumingon ta nga ang espiritu nagkuyog pagyud ganiya, so makaingon ka sa tres personas na niya ang balang espiritu, na niya ang Diyos nga anak ug ang Diyos Espiritu Santo. O kung naa niya ang anak o sa nga ni Jesus Christ, naasad ang akong amahan. Kung naa ang Espiritu Santo, samot nang naa jud ang amahan ug ang anak. Kay ang tao nga puno sa Espiritu Santo, di ka mo simang. Dili ka mo adtog laing nga panghunahuna o mga pamaagi. Kay usara ang pamaagi ug panghunahuna sa Ginoo ug mauna ang tanang tawo nga mosunod kaniya, usara ang panghunahuna ug pamaagi. So kung ang ingon ako sa Kristohanon nga nagsunod ko ni Jesus Christ, pero si Jesus Christ butang talang ka ng stand nga na din ha, pero nasa diri galakaw, in line ba siya Jesus Christ? Wala. Kasi Jesus Christ na diri naglakaw siya diri padung pag siya ngadto. Si Jesus Christ padung is diretso o naba siya nga itong padung. Mga igusuunan, kung maghiwi-hiwi gaya atong kinabuhi, there's something wrong sa atong pagsabot. Kinsas ang Ginoo o kinsa kagagyod. Reliyoso pa bagyapon ka? Di ba nilang kaglaing nga pundok? Or Diyos no nabagyod ka? So if you remember, si Jesus Christ also, sa kadaghanang panahon, nasud sad siya ni ana nga sitwasyon. Nga ilang kalitlag panunga, ang mga kaparian, mga magbabalaod, uban pa, para ilang i-catch. Ilang suwayan yun, ilang butang aglit-ag si Jesus Christ. But, He's the God of wisdom. Way makalupig, kaysa iyang kaalam, gibuhat niya ang kalibutan. Naabay tao nga makahimong kalibutan. Bisa ko sana lang kabituon. Wala. Unay daghang tao, makahimong tao. Puro sila ba Diyo naghimo ni anak? Wala. Panalanginan lamang sila sa Diyos. So, man nga, ilang i-catch sila. Makita sa nato din sa 1 Corinto 25 nga nag-ingon, kay ang giisip nila nga binuang sa Diyos, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Diyos, mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. So kumingon ka, binuang ang Diyos, mas labaw pa na ang kataas kaysa atong kaalam. Manang wa joy mo angkon nga bright siya. Wa joy mo angkon nga umingon ka wise ka. Kung na wise ka, it's because of God. Pero kung ang ka-wise nimo gigamit nimo pagpanglupig, pagpanaot, then di ka wise. Buang-buang ka. Mo nagingon sa Biblia, labi na sa libro sa buhat. So, unsa may gibuhat ni mga relasyon katawhan ni Stephen, kadi mas nakadaog niya. Nanuhol sila, gisulsula nila, gingnan nila, uy, ingna, pagpamakak mo, padagan mo istorya. Diba mo man na? Musulsul ka niya, padagan mo ni mong istorya niya, ingna niya si, uy, yam-yam, ingna niya si Kuana, si Kanakate, at ni Kuan, pasa na, ditso. Yang ang tao, ganahan na ba dyan kay mo dawat, capital T, small t, chismis. Ganahan kay tao ganang mga naiintriga. Pero kamatuoran, di taganahan mo kaon ni anak. Sumao ni ilang gibuhat, ilang gilawgaw. So, si Jesus Christ, if you will look at it, malagi nang makita na to, kung sunod kang Jesus Christ, kung nakailan nyo kang Jesus Christ, ma-experiensya ni mo ang tanan nga iyang naagian. Pero kung wata ka-experiensya ni anak, then there's something wrong sa atong paglakaw. Kaya nga nung okay gihapon kay ta sa kalibutan. Kaya nga nung mismo,
iyang i-challenge ang mga religious leaders sa iyang gisulti sa Hebreo 8:12 ningon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang tanan mo sunod ka nako, dili na maglakaw sa kangit-ngit, kundili maglakaw na diha, kundili naa siya kahayag na sa iyang kinabuhi. Nya kani mga tawhana in the following verse ningon sila ang mga Pariseo, ingon sa sila, nanawag ko guys sa istorya sad ka nya mura jud kag duna jud kay sakto jud na imong istorya nga imong testimony murag valid, di man na valid do. So kaning conversation kung na-interested mo tan-awa sa Juan 8 sa grabe nga balik-balik nga istorya dinha. At the end ang Ginoo again gichap ang ilang beauty. Sa Juan 8:42 ngadto sa 47, Jesus mitubag kanila, paminawa pliho. Ningon siya, kon ang Dios mao pa ang inyong amahan. Kada kang mingon, "O to nga may Ginoo, Dios amahan to man ni." Then paminaw kay si Kristo Jesus nagsulti nato sa batag-tagsa nato karon. Kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon. Kay gikan man ako sa Dios o karon ania dinhi. Wala ko muanhi sa kawalingong kong pagbuot kundili gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan, mutana si Jesus Christ sa dagitubag. Ang hinungdan ini mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Nganong di mas mudawat sa mensahe? Padayon si Jesus Christ. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang kusga, yawa. Niyo pagit ang Ginoo, ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudangop, mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. Dili kamo mutuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuoran nung dili man kamo mutuo kanako. Ang iya sa Dios, please listen, mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. So klaro, ang relihiyoso nga tao way Kristo. Di gyud na sila mamati sa pulong sa Dios. So sabay basawan makidebate pa jud ka dinha, useless. Okay? Mo ni ang case sa mga religious and godly men, relihiyoso dili Dios nun. Di gyud sila makadawat sa pagtulunan ni Stephen kay pulong manlunlon pulong sa Dios. The word of Jesus Christ ang iyang gisulti. Iyang gisulti nga si Kristo niyan hina. Remember ni, mo ni ang story sa church, humana si Jesus Christ nagpakamatay na banhaw o misaka balik sa langit. Story ni sa mga Kristohanon sa ilang kinabuhi, sa dihang nihangop sila ni Jesus Christ. Story ni napak nimo ug nako kung ingon ka Kristohanon ka. Story ni nato. Nga musukot kag sa dili, lutuson ka. Apan gilutos ba ka tungod sa imong kabuang? Oo, yun siya Christian siya, yung manikas gyapon, bakakon gyapon. O dapat lang lutuson ka. Pero kung gilutos ka, tungod kay nagsulti ka og sakto, sa imong magmusangyaw ka, o imong kinabuhi, insakto, di ka mosunod sa ilang mga pamaagi, lutuson jud ka. So mauni nga, makita nato din hinaghisgot si Stephen o si Stephen sa Misayas, nga tong namatay, gilubong, nabanhaw, di balik sa langit. Nagtudlo siya sa mga pulong sa Ginoo nga dunay joy heaven, dunay hell, dunay grasya pinaagi sa pagtuo lamang usayang pagsulti niini nasayod sila nga ang ilang mga rituales sa templo o sa sinagoga dili na nadawaton sa Ginoo. Ang ilang relihiyosong activities dili na makapamatuod nga naa sila Dios. Kay kadaghanan nato karon is rituales. Honestly lang yun mag-igsuna, may ngon dyan ko ninyo. Salamat ko sa pandemic. Nga naman,
nga naha makita o matestingan og maayo kung ang tao tinuray bagay siya sa Ginoo nga naman maningkamot siyang magsigig basa, magampo og mangitag fellowship og motudlo sa iyang pamilya may tungod sa Ginoo. Pero kung in this time of pandemic, murag labi na kung naitay kwarta, ya murag para na to, okay lang, nandalin hibay, yung buhat sa tong gusto, ay na may nakibaw na. Sa pandemic, magod wala na yung nakibaw na unsa ka. Mabito na usahay sa atong virtual nga maka-join, walang uban, mag in and out, pag yun sila in and out niya. Bato ba kag dili? Bahal na lang, ginawa na lang nga, hina ilang wifi, o sa ba? Kung di ta kakita sa naong. Naaka, kanya maopara na kung maog yun na siya ang gibuhat sa mga tao nga makita na to sa virtual nga meetings. Na ako, naka-on ko na ako sa Juji Maranga, na ako din ha, kung nag-zoom ta o messenger ta. Pero di ko makita ninyo, kay nagnaap ako gipangbuhat nga tago din hingan, di ko ganan makakita mo. Kay nag-ampo ta din ha, o sige, ampo mo din ha, laki lang mo din ha, ako na siya ako, gagangkawar ako din ha, o nagtanaw ko din na anay, actually, nagtanaw ko sa akong TV. I am so, makayon dyan ko nga, tagahan pa yung fake, nga Kristohano. Ya para yun ako, nindot ang pandemic. Nga naman, mailhan ang kasing-kasing sa tao. Unsay joy atong gikabisihan. Pero si Stephen, sa tanan niyang gipangbuhat, siya pa ang gi-accuse nga sa mga kaparian. Sama nga si Jesus Christ gi-accuse sa makaparian sa Mark chapter 9 verse 3. Sa dihang iyang gipasaylo ang paralytic man. Kaningon siya gipasaylo ko ang imong mga sala. Si Stephen, in the case of Stephen, pinagi ni Dr. Barnes, mabasa ko, gi-accuse siya of blasphemy, pagpasipala sa Ginoo tungod kay kani mga tawhana manggod nga nasuko kay niya. Ilang gitahod og grabe kaayo si Moses. Nga mura na siya Ginoo. Equal to God na jud si Moses. O para nila, ang balaod ni Moses, di pwedeng ilisan. So, na-intimidated sila sa idea, no? Murag nakuha nilang, nauyog ang ilang utok nga, ningon si Stephen, nga doon na may mas higher law, mas taas pa nga balaod, ug mauni ang muhatag o kausaban ang Ginoo. Ang higher lawgiver ka. Remember si Moses, gitagaalan siya sa balaod sa Diyos. Di man to balaod ni Moses. Na nila ang balaod. Na nila ang eksperyensya sa tanang mga tao sa kalibutan, sila ang nakauna. But still, ni-stick sila, ni-papilit sila sa ilang gustong buhaton nga para nila mauna ni ang akong relasyon sa Ginoo. Akong definition. Di maguta ka redefine sa atong relationship sa Ginoo. Kinsa may mo call sa shots sa atong kinabuhi, di ba ang Ginoo? Kay siya na may tag-iya. Sakto. Pero kadaghanan gihapon nato, kita gyapon mabuot sa atong kinabuhi. Dili gyapon ang Ginoo. Di siya pwede. Mauni ang hitabo sa mga Hudiyo. So, para nila ang institution ni Moses, bao na gyud ni. Yan isulti man si Stephen nga kaning tanan mawagtang ra ni kay Elisa ni bag-o. Kay types ra ni shadows ra mga anino lang ni sa mga umaabot nga mas binding, mas mulahutay. Nga ang mosaic nga institution ma-change ni para ihatag ang mas maayo o better dispensation. And by the way, dispensationalista dili ta covenant. Naanay laing programa ang Ginoo. Nga ang tao maluwas, dili pinaagi sa pagsubay sa balaod, kawa may makasubay sa balaod, ug dili mapakyas. Nga rin siya sa grasya. But even sa grasya, nga mutuo lang kang Jesus Christ, daghan gihapon nagpuyo sa disgrasya. Kay wa man gyud sila nagsubay sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo, nga gihatag Ginoo. Kani grasya ni, step on it. Kani grasya ni, step on it. Yami nga Ginoo, nga ganahan man ko kadto napita Lord, ug kana akong buhaton, ganahan ko ana mo na akong gi-aim sa akong kinabuhi. Wa pay hatag sa Ginoo, maghimos lang kag bilingong stepping stones nila.
Maghimo sila laing mga agiana nila, mo nang nadisgrasya sila. Kay ang paghuwat sa kabubuton sa Ginoo is a big thing dapat nato. Nga nag-ingong ka, nibuhat ka niya na, kay giampuan ni mong mayo, daghang kang scriptures gihatag ang Ginoo nimo. Ug sa imong daily devotion, God speaks to you, mauni ang ipabuhat sa Ginoo diha kanimo. So mao ni mga katawhan nga atong makita, nakiglali sila, kay bilib ka sila sa ilang reliyon nga para nila makaadto sa langit pinaagi sa ilang pagsubay sa ilang mga reliyon. Nibrag sila, mugiro kay sila nga gikan ni Abraham and etc. But again, they are wrong because wa sila nagsubay sa pamagi sa Ginoo. So mga dita sa point 3 na to, sub point 3. Ang kaning dili Diyos nun nga makatawhan or ang godly men mo attract yun daghang mga supporters. Sa kinabuhi nga Kristohanon, gamay lang na ang imong mga tinuray nga mga kaila nga naglakaw sa Ginoo. Kay bisan lagi again in the church, few nga makaingon ka naglakaw sa Ginoo, many still walk their own ways. Mao ni nga sa bersikulo 12 nga sa 14, tungod niini nagubot ang mga tao ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balawod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labang hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksi ug pagbaka batok kaniya. Mingon sila kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balawod ni Moises. Nadungog namo siya nga mingon nga kining Hesus nga Nazaretnon mugula sa templo, muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Diba the same thing gihapon kang Jesus Christ? Wa gyud gihapon sila maka-realize. And this is just a few years after Jesus Christ died. Nga mismo ang atong Ginoo nga atong gituoan karon buhi kaayo nga nisaka nga nakakita og daghan ang mga witness. Pero katong naka-witness sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, na-wonder ko kung sila nisulti ba mahitungod kaniya. Paminaw ko burag wa kaayo kay atong makita dinhi Stephen, Philip, pila lang katawo niya, daghan na kay nakakita ni Jesus Christ. Even sa mga apostles, hinay kaayo ang ilang pagsigigsibya. Mura kontento kay sila, nasa templo, leader na sila, sumori lang buhaton, pero paggawas jud, mugawas jud sila para magsigi og share. Few lang. Yang ato lang nakita later on lang mga life, nahimog jud silang martir, kay namatay jud sila, kay disugot sila sa dili, ipadala jud sila sa Ginoo sa lain mga bahin sa kalibutan. But not much ka ato nakitaan during the power of the Holy Spirit sa ilang kinabuhi. Nga diha ang Holy Spirit ni tugdo nila o nakakita sila sa gahom sa balang Espiritu. Stephen, ordinaryo nga tao, dili wa nagkuyog ni Jesus Christ, mao pa ang nahimong una nga precisely. Nagyud tay tendency nga mo sit down in our comfortable chairs and be contented sa atong pagkamagkatotoo. Hadlok ta mo stir up, maghadlok ta magdalag kagubot. Kung musulti ta sinom kagubot, magud, di na lang. Mubay peace sa atong baliton na ang kalinaw. Kalinaw nga mini. And that's the problem right now sa katawhan sa Ginoo. So, sa akong gingon kaning mga tawhana, ang ilang identity nasa reliyon o dili ni Kristo. Mana si Jesus Christ also, nakasulti siya dinhi nga sa Juan 15:20-21. Hindi numi ang akong gingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kita ulipon ta sa Ginoo, siya man agalon. So siya na ang magbuot. Ningon siya, kung gilutos nila ako nga inyong agalon, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong isulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya sa amahan nga nagpadala kanako. This is a truth that we need to embrace. Kung ikaw Kristohanon nga naminaw ka karon sa mga naa dinhi karon sa akong atubangan, brace yourself for more ride
hard ride along the way. Pero nganhi karon gipakita sa Ginoo, you must be a light and a salt sa imong family. Win your family. If you cannot win your family nining pandemic, then there's something wrong sa imong pagkakristohanon. Dahil sila mo kuyog-kuyog, dinawad yung ka musulti may tungkol sa Ginoo. Di yung ka mo correct sa ilang sayop ng mga pamaagi. Mukuyog gihapon ka sa ilang mga desisyon. Mo nagingon sa someone nga blessed is the man who does not sit with the ungodly. Does not walk, does not stand even with them. Hard ka imong family. Pero kung di sila maminaw sa pamaagi sa Ginoo, mubalik lagi yung kung ingon magsuunan, then what are you doing? Kaya either you kiss them and join them and lick them or leave them. Kung imo tilaay lang tiil, ilang lubot o etc. para magnindot lang kahit tatanawang, kaya labi na ako rin may minority, ako rin bang usara din yakuyaw kay kung ilagpot niya ko sa kung magpapa ko sa kuan, whatever. Pero ang pangutana na, ang imong life, unsan man ang imong life? Nagunsa man ka? Witness ba ka? Klaro ba sa imong kinabuhi? Nga, naa kay Ginoo? Or, mukuyog-kuyog ta? Uy, party ron kay birthday, may kuana na birthday, may kuana na. Gawas tayo red wine. Inom sa red wine. Apil sa chismis da, apil sa kag-chismis da. Magsunan, musara ko ni ini. Naka-learn ta sa atong teksto, unsaon pag-spot sa ungodly nga tao, dili Diyos nun nga tao. Makita na to sa ilang reliyon o sa ilang karakter. Pero di ko ma-excuse sa mga niingon nga born again. Kaya born again, bihimo na yung reliyon sa daganang takatawhan. Kanatang word na born again is an identity. Di siya religion, mga identity na tao ko pag-usab tungod sa gahom ni Kristo Jesus. Mauna siya. So, tanan nga na tao pag-usab, mo na magtapok sila, magkuyog sila, ug maghisgot sila, ug mahimo siyang kalayo nga ikagawa sila, gasiga gihapon sila, nga makasulti sila, makapadayag sila sa kamaturan, may tungod ni Kristo Jesus. So, mga tanako, how about you? Unsa man ang definition nimo? Godly or ungodly? Just nun o religyoso? Dunay old adage, no? Kanang adage, old kanang sayings ba? Nga nagingon, birds of the same feather flock together. Kaya mo ganang binuang, birds of the same feather are birds. So, si Stephen, kuya siya pirmi ni Jesus, kay the same feather man sila. Ang iyang identity si Jesus Christ man, ang iyang gisunod si Jesus Christ naman, ang nakatayas ang kinabuhi si Jesus Christ naman, ana na sila. O sa ubang magtutuo nga naglakaw sad sa Ginoo. For sure. So how about you? Kinsa man ang imong mga katawan nga kuyog-kuyog all the time? Asa man yung gibuhat? Asa yung gistoryahan? Asa man mo pirmi padung? Ask yourself honestly. And mayon jud ko magsuunan. This is a time right now to really think every Sunday, every day, mo think of evaluate jud ta. Kanino ako bumabangon? Para sa kape sa pamilya ko o bumabangon ako para kay Kristo? Ngano ni mataman ka? Kayong tao nga, daghan kay nag-depress karon nga tao. Hindi na ganahan mo bangon. Kasi bilang bangonon, was like pamilya, biyaan sila, was like kwarta, etc. Parang bangon pa man sila. Para lang, patay na lang ko eh. Pero nga nung naningkamot pagkagbangon, para asa man. Ang imong effort para asa man. Kang kinsa man. O kisay nabulahan sa imong ipangbuhat. I'll leave on that note with you. Kung ikaw nga naminaw sa dinhi karon, unsa imong identity, imong trabaho? Ya karon, wala kay trabaho. So kung ang imong identity nako aning trabaho sikat kay ko aning trabaho sikuan kay ko aning trabaho nya wala kay trabaho. Naritar ka o nagipalagpot ka kay wala kay trabaho.
Then unsa ka karon? Mura na kaglusay o dahon nga ni the falling leaves drift by my window. Para na tagdahon nga laya na hagbong. Mauna ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nimo para mahimo lang kang dahong laya sunugon. Dili. Gibuhat ka sa Ginoo para mahimong iyang tao nga muhatag og pasidungog o pagpasalamat sa Ginoo. Pasidunggan siya sa tanan nga imong nabuhat. Every time, lately, share lang ko, I'd like to end, but this is one thing lang, I cannot stop. This is the Lord. So, every time I read the Bible, ang sige jud o gawas sa akong makitaan jud nako nga mo speak jud kay nako is testimony. Ni testimonyo ba ta? Testimonyo is mura ka ganang nakakita og dako nga event nga everyday mato kag korte para mo testigo ka nga mao na imo nakitaan. Kaya it's something nga bisa pagwa ka gitawag sa hukmanan tungod kay na experience nimo magsigi ka og testigo or testify sa imong nakita og nabati. Diba kay whatever extraordinary nga imong nakitaan o nadungog, di mo na nimo kalimtan. Extraordinary gud na. Correct? Kung ang mga tao nga mga fake nga mga milagro ilang nakita may sige istorya, ya daghan kay sila na konberto. Yaman nay mga tao nga nangadato ngadto tungod kay aton labas sa ilang kwarta. Then why not in the body of Christ? Why not in the body of Christ? My heart grieves, truly. But I praise and thank the Lord nga akong kuyog sa tanan sa balay are believers. Di ta parehag sitwasyon. Maybe humana lang tingay ko na kay for many years sakita jud ikuyog sa mga dili magtotoo. You may be in a difficult situation, but paingon ko ninyo, take that challenge. Stand up for the Lord. Be a burning light that will lead them out of darkness. Be the salt at the same time. Magkahatag kag lasa sa ilang kinabuhi. Kay, may dito yun akong kuyog ni siyam-yam, kay kapoy ka ni si ikuan akong kuyog kapuya, Nabitaw na yung mataw, may ingonin mo nga, kaniya akong kaya, ay, di lang kuy ka na niya, kapoy ka na siya, problema, dagkareklamo, dagkakuan, di ba? Di ka ganahan. Pagkat, ay, ka ganahan ko, kuy ka na niya. Anak ba ang tao, diyan ni mo? Uy, si Gigi mo kuy, ay, nalawin. Anak ba sila? Makuyawan sila kay, di ka mo kuyog sa ilang pamaagi, then kibaw ka, nga, tungod kay, naglakaw ko sa Ginoo. Di kay, tungod kay, badlungon ka. Amen? So let's just come before the Lord and pray. Father, I really thank you, O God, nga these are just your few people, Lord, imong mga servant leaders nga imong gipadala dinhi karon. And this is with a purpose, kaya doon naman may pagkabuhaton afterwards. Please continue, O God, to just pound their hearts nga maumol jud og like Jesus ang ilang kasing-kasing. Bisag ako Ginoong Diyos, ikaw rin nakibaw ka ng Jesus na ba dyan kaya akong kasing-kasing o layo pa? Kung ako pasulti yung layo pa dyan ko, Lord. So, I need you also, Lord, to sanctify me as you're sanctifying each and every one that are here o ang mga naminaw karon. O ang mga wala pa kanimo, kinobirahan na yung taon sila. Dadaan na sila diya kanimo. Patilawa sila unsa kanindot bisag nay paglutos mga problema ang gihapon pero nindot jud kay Lord nga naa ka. Naguban ka na mo, nagkuyog ka na mo, nagsuporta ka na mo, nagpanalipod ka na mo, asa man kaniana niya. Diyos pag yun, dili ordinaryo nga tao. So Father, I just commit each and every one, Lord, to you. Be with them. Use them for their families, loved ones, relatives, friends, office mates, wherever they are. And this we pray, Father God, because you alone deserve the glory, the honor, and the praises. In Jesus' name, amen and amen. Salamat kaayo. Salamat ko sa mga tanang tabang, kung nakakita mo sa among stage karon. Salamat ko sa mga katawhan nga naglimpyo, gudin taon umayo dinhi, nihatag og effort. And I give praise and glory to the Lord
for all your efforts and work. God bless you.